presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Maayong buntag sa tanan. Karong kabuntagon atong tun-an ang pulong sa Ginoo diri sa Lucas 15 11 kutob sa 32. Familiar kayo siyang passage kay murag ato na pud ning na hisgutan atong mga niaging Domingo. Pero ang highlight ato naa sa mga karakter sa anak, katong duha ka buok nga anak nga ang atong nga nangawala. Karon atong hisgutan ang amahan, ang gugma sa amahan. So kung namoy mga Biblia, pili kog abli dito sa Lucas 15 11 kutob sa 32. Pero akong basahon diri sa 20 kutob sa 24. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa Lucas 15:20. Ug siya mitindog ug miadto sa iyang amahan. Apan samtang didto pa siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy. Ug midalagan ug migakos kaniya ug gihagkan siya. Ug ang anak miingon kaniya, Amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ug dili na ako takos nga pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako ang usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya. Ug butangi ug singsing ang iyang mga kamot ug sapatosi ang iyang mga tiil. Ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawa kini.
ug mangaon kita ug magsadya. Kay kining akong anak namatay apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala apan karon hingkaplagan siya og sila misugod sa pagsadya. Magampo ta. Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios. Salamat kayo Ginoo. Karong kabuntagon nga gihatag kanamo. Kung gyampo Ginoo nga hinaut Lord nga ikaw magauban kanamo samtang kami magatuon sa imong pulong Ginoo. Nota Ginoo nga imong lamdagan ng mga tagsitagsa nga hunahuna, hikapon mo mga kasing-kasing. Ginoo nga hinaut unta nga kaning imong pulong nga among paghisgutan karon mao kini maghatag og kahayag, mahatag og kamatuoran ug mao among sundon Ginoo. Para Ginoo kami magkinabuhi ug kinabuhi nga makapahimaya sa imuha ug dili among mga kaugalingon. Salamat Ginoo sa tanan. Kitanan Lord akong gipangayog salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, may buntag sa tanan. Sa akong gingon ganina, pamilyar kaayo ang passage nga ato ang gikuan. Actually, ako ning gihisgutan ng mga aging Domingo. Pero karon atong tan-awon o atong gi-highlight ang amahan, ang gugma sa amahan para sa anak. Og sama ato i-relate ang gugma sa amahan, Ginoo kanato karon. Ang gugma sa Ginoo dako ug usahay dili nato masabtan. Kaya ang gugma sa Ginoo ang iyang ihatag tungod sa iyang pagkaginoo maglisod ta og sabot kay nga naman tao ra man ta di ta kasabot ba. So na siya mga gipangbuhat or gibuhaton nga di na to masabtan kay nga naman kita mismo di man ta kabuhat ang mga butang nga. For example, himugna or gibuhat sa Ginoo ang sun or ang hangin para kita makaginhawa. Iyan ang gibuhat kay nahigugma siya nato. Gibuhat niya ang kalibutan. Gibutangan niya kahoy, gibutangan niya mga prutas, mga hayop para mahimutang ta nga mga katawhan. Pero yan ang gibuhat kay tungod siyang dako nga gugma nato. Murag iyang gipahimutang ang tanan para sa tuwa. Pero sa di ta kasabot ana. Nga naman, kay di man ta makabuhat og sun, di man ta makabuhat og hangin, di ta makabuhat og mga kahoy, makaplant ra Ginoo ta, pero di kita makabuhat mismo nga wala tay gikuanan ba. Pero kung mubuhat man ganita para sa tong kagalingon or kung mubuhat kita para sa usa ka tao, limited kayo tong ibuhat, mabuhat ba para mapakita na to ang gugma. So tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, magbuhat sig mga butang nga di na to masabtan. So mo nang usahay, excuse me, di na to masabtan nga nganong iyang gipadala iyang anak nga si Jesucristo para mapakamatay ka nato. Dili pwede Ginoo nga imo lang magikon, imbutangan gamiton lang nimo imong gahom, gamahanan maka ang Ginoo nga nung iyang gamiton ng iyang gahom unta para wag na nga tumang sala, di ba? Manginan ang mga butang. Pero again, gibuhat sa Ginoo mga butang tungod kay nigugma siya nato. Ug mo nang di ta kasabot kaayo sa iyang mga binuhatan nga naman kay Ginoo man siya. Mo nang di kita usay kasabot sa iyang gugma tungod sa iyang pagkaginoo. Pero kani nga passage nagpakita kanato ang gugma sa Ginoo nga atong masabtan nga kinalibutanon nga klase nga masabtan nato sa atong panghuna-huna. Muni nga klase nga gugma so man gibusuhat gisulti ni Hesukristo dito sa mga disipulo, sa mga Pariseo ug sa mga tawo nga nagsunod niya atong panahon na nga naman para mapakita ang gugma sa amahan. Mapakita ang gugma sa Ginoo kanato nga in a way nga atong masabtan. So atong tan-awon dire kaning nga passage atong gibasa gani sa Luka. So akong i-summarize ang storya unya atong tan-awon dire ang gugma sa amahan. Unsang klaseng gugma sa amahan. So nay usa ka amahan nga nay duha ka anak. Unya traditionally ang amahan kung mawagtang na or mamatay ang iyang mga kabtangan niya ihatag siya mga anak. Pero adto na sa kamagwangan. So kani nga story kumbaga na-split ang ilahang kabtangan or natunga ang ilang kabtangan. So nihangyo ang kamanghuran ningon siya nga kuan niya ang ihang parte kaning kuan niya naman sila mga binuhi nasa sila kwarta donahan sila. So ningon ang kamanghuran nga kuhaon ako ang parte sa atong pamilya ug maglahi nako. So mo na naglahi siya so nisugot ang amahan gihatag.
So muna nakuha niya ang kwarta, ako man nilakaw siya, naglatagaw, gasto bisag unsa iyang gigamit ang gigamitan sa kwarta. Pagkahuman nabot ang punto sa iyang paggasto-gasto nahurot iyang kwarta. So gibiyan siya mga kauban, siya mga amigo. Unya katong time man ay crisis sa ilang panahon. So maglisod siya og pangita, nakahuno na siya, wala man ko'y kwarta, mangita kong trabaho. Pero tungod sa crisis, maglisod siya pangitag trabaho. So nitabo, nakasod siya trabaho pero ang iyang trabaho tiglawg og mga baboy. Tiglawg og mga baboy. Unya tungod kay crisis, di kayo siya maswelduhan, gamay ang sweldo, way kwarta inana. So nabot ang punto siyang kinabay gutom na jud kayo siya. So ang iyang gibuhat tungod kay naglawg siya sa baboy, ikaon na lang po siya pagkaon sa baboy. Dito na iyang naunaan, nagmuni-muni siya dito, iyang naunaan nga mayom ta kung kahimtang dito sa mua. Bisan gani ang mga sulugoon sa akong amahan, mayo og kaon, mayo og tulog kumpara sa akong sitwasyon karon. Ansa so inani akong buhaton, so nagplano siya. Akong buhaton, mobalik ko sa mua kung inon ako amahan nga pa dawata ko dili isip sa imong isa ka anak, balik kung dili usa sa imong sulugoon. So man barog siya og ngadto, mo to atong gibasa ganina pag adto niya nakita siya sang amahan, yang amahan nagbaton og dako kayo nga kaluoy niya ni dagan gigako siya. Unya ningon siya nga nakasa ko nimo pa og sa Ginoo dawata ko og wala siya gipatiwas og sulti siyang papa, gipatawag siyang papa ang mga sulugoon, gisuotan siya sa nina or robe, unya gisulutan siya og singsing, gisulutan siya og sandal, unya gipaihaw patambok nga bata nga baka. Unya pagkahuman, nagpista sila. Niya naabot ang iyang igsuon, ang kamagwangan og nasuko, iyang kamagwangan. Kay nga naman, ingon siya, ako, dugay na ko nagnaani mo, nangalagad nimo, nagtabang nimo. Usa ka kanding, wala ka kahatag para lang mag-celebrate sa akong mga barkada. Pero karon ibalik ang imong anak, nga imong kwarta giwaldas, nagpapista hinon ka. So ningon ang amahan nga tanan or sa tanan nga panahon, tibok panahon naara ka uban ka nako. Tanan akong kabutangan imuha. Unsay naa nako imuha imong na-enjoy. So karon kay imong manghod, dugay na nawala, nabalik. So mo nang mag-celebrate ta. So muna ang story sa prodigal son. So gistorya siya ni Jesus Christ atubangan sa mga Pariseo, sa iyang mga disipulo ug sa mga tao nga nagsunod niya. To makita nga gidisplay diha ang gugma sa amahan sa klase nga gugma nga atong masabtan. Sa kung gingon pa gani na di nato masabtan ang gugma sa Ginoo tungod dako kayo magbuhat sa mga butang nga di nato masabtan. So karon iyang gipakita sa atoa ang klase nga gugma, unsa man nga klase nga gugma ang naa sa Ginoo. So before taman to sa klase nga gugma, ang dako nga pangutana ngano man gisugtan man sa amahan nga gisugtan sa amahan nga niingon yang kamanghuran ba nga mo hawa na ko diri pa nani nganong gisugtan man niya nga buhi pa man siya ang gihatag nganong wa man niya pugni, di ba? Kay ang basic nga instinct sa ato ang mga amahan kung naay action nga gibuhat ang atong anak di ginatutugtan, di ba? For example, maingon akong imong anak nga pa tagay ra ko kwarta pa kay magbisyo ko or adto ko sa mga barkada maginom-inom mi didto, musugot ba din ang amahan, di ba? Or dili, or maingon siya nga, pa, ari akong kwarta pa, or ari ragod ning atong sakinan pa, kaya ako ibaligya, para makakwarta ko, kaya na ako ipaliton. Kumbaga, ang instinct mo yun, di pwede. Maingon king amahan, di pwede. Nga naman, kay ba man kang asayop yung gibuhat, diba? So kaning amahan, nga naman class, nga naman gitugtan man sa amahan, nga iya maghihatag siyang anak. Anong gitugtan niya ang anak sa sayop nga desisyon. So naitulo ka butang nga nganong nisugot ang iyang amahan. Una, para makat-on ang iyang anak. Sa mga klase nga utang iyang makatunan nga ikaduha ang atong sayop nga mga buhat na ginay gitawag na tog consequence. Na ginay consequence atong sayop nga buhat. Ikatulo, para makita sa iyang
ay ang anak nga ang tinuod nga kalipay dili makita sa mga butang aning kalibutana. Nagtuo man ang anak nga kung nakoy kwarta, nakoy barkada, nakoy inani mga butanga, inani inana, malipay ko. Sumuna ganahan niya itudlo sa iyahang anak. Pero ito makita diri ang klase sa gugma sa Ginoo no. Ang gugma sa Ginoo nga iyang gipakita ani nga time or naa nato karon, ang gugma nga naghatag nato og kagawasan. Di mo ta ganahan maghapos, di mo ta ganahan mapriso, di ba? Bisan gani sa ato ang panahon sa Pilipinas, makarelate ta ani ano man, pila ka tuig nga gisakop tas mga lain nga mga nasod ug mo nang pag nakuha na to ang ato ang kagawasan, lipay kayo ta no, mag-celebrate tag Independence Day mo June karon bag-o lang. Pero ang klase nga gugma nga nasa Ginoo natay kanang gitawag na to sa English or sa theology nga free will nga bubuhat. Wala ta gigapos, wala ta gihimo nga robot sa Ginoo kung unsay isulti mo itong buhaton nana. Gitaganta niya free will kung mutuman ta sa iyang mga sugo. So usahay man god ang atong naandan sa atong amahan, no, kung mapakita nga gugma sa atong amahan aning kalibutan na daghan siya, for example, di ka niya pag-awson, inana, murag para na to, murag tag nagapos, murag tag na priso. Pero gibuhat na sa itong amahan, kay tungod na gugma siya kanato. Pero lahi ang sa Ginoo. Tagaan niya kagawasan. Gitagaan niya freedom. Tungod kay naigugma siya nato. Ganahan siya nga kung may gugma ta niya, pinaagi sa ato ang kabubuton nga paghigugma niya. Kumbaga, marag natay freedom sa atong pagabuhaton. For example, mayngon ta, bawal ba ning buhaton? Bawal ba nga magbisyo? Siyempre, mayon ka, di gina pwede. Mayon sa Biblia. Pero ang pangutana, kung mubisyo ba ka, kilatan ba ka sa Ginoo? Kung mubisyo ba ka, prisuhon ba ka sa Ginoo dayon? Kung mubisyo ka, nabay unsa may mabuhat, nay consequence tinuod, pero nagya po tay freedom to choose. Mo nga Ginoo nga ayaw nig buhata, pero nagya po tay freedom. Ina nga klase ang gugma sa Ginoo sa atoa. Gitagaan ta niya freedom, kagawasan. So kung mubuhat ta og maayo, dili kay tungod kay gigapos ta or dili kay tungod na priso ta, kung dili mubuhat tag maayo nga naman kay nasinati na to ang gugma sa Ginoo munang out sa atong kabubuton ang atong pagpakita sa gugma sa Ginoo. So inana, ang klase nga gugma sa Ginoo natay freedom or natay free will. So nakita na to no nga ang anak ningon siya nga pa akong kwaon akong parte sa kwan so magibuhat siyang amahan. Sige, yang gihatag. Pero mo to akong gingon ang lesson nga naa gihapoy consequences sa ato ang mga action. So nay mga consequences sa atong mga action. For example, may ta nagbisyo ka. Wala na kay bao, pero sa umaabot, nanatay lang cancer. Sa umaabot, nanatay mga kidney failure. Sa umaabot, nanatay mga sakit. Gihubak, giubong, ano man. Tungod sa jato ang bisyo. So, gipasabot, gialaw sa Ginoo, pero di pasabot nga na himuot ang Ginoo. Di pasabot nga ganahan ang Ginoo, anak. So, sama sa pag-alaw niya sa anak, nga ningon nga kung ano kong kabutangan, sama sa dang iyang pag-alaw na to, pagbuhat ani mga butang aning kalibutana, pero one thing for sure nga ningon nga naadyoy consequences ang ato ang mga action. May mga consequences ang atong action. So ang consequence nga nahitabo ani nga anak sa kaning nga anak nga passage, unsa man naglisod siya siyang kinabuhi, di ba? Naglisod siya siyang kinabuhi, nikaon siya glawog sa baboy nga naman. Tungod kay nagwaldas man siya mo nay consequence sa iya. Sa tuwa pod nay mga consequences ug ang pinaka goal nga part aning atong consequences, di lang kita ang napiktuhan, kundi mismo ang ubang tao pod. Pinaka simple nga illustration, for example, manigarilyohay ka. Manigarilyo, ibutang taoy, ligon man kog lang, sumangkoy nani mo lagi. Pero wa kay baw ang imong tapad mo'y napiktuhan. Imong anak baron. Ang imong asawa baron. Imong bana baron, imong mga anak, imong papa, mama, or unsa pa na dira, sila mo'y maapektuhan sa atong mga sayop nga action. So one thing for sure na consequence, pero ang gugma sa Ginoo naghatag na tuog freedom. O ipakita po dira nga
Ang kalipay dili makita aning kalibutana. Ay ang mga butang aning kalibutana. So nasayra niya nga bisag na siya kwarta, nabot gihapon nga wala gihapon siya na satisfy. So kumbaga, gipakita sa amahan, ug bisag sa atua, bubuhat ang mga butang atong buhaton, pero atong na-realize nga di gid gihapon makahatag na tug kalipay, di ba? Mga butang or kumbaga walay katagbawan. So kanang balik-balik nga illustration nga sige tag tinguha og bag-o. Pero kung maabot ang panahon nga nanang bag-o, lipay ta, pero pila ka adlaw mo na. Nang kalipay. So pasabot di gid ang maghatag na tug katagbawan ang mga butang aning kalibutana. So ato makita dira ang amahan pod. So ang iyang gugma, klase sa gugma kay naghatag na tog kagawasan or freedom. Ikaduha, ang klase sa gugma nga ato makita sa Ginoo kay compassion. Compassion or gitawag na tog maluluyon ang iyang gugma. Naluoy siya nato. Maluoy siya sa atong sitwasyon. Sama sa pagkita sa amahan siyang anak, nga layo pa, kita siya, iyang gibati, nga naluoy siya, or compassion sa iyang anak, o iyang gibuhat, iyang gidagan iyang anak, iyang gigakos, o iyang gitawag ang iyang mga, wala pa ikaw magstorya iyang anak nga, pa, nakasala ko nimo sa Ginoo, ayaw na kog dawata isip ng mong anak, nimo lang ko servant, pero wala pa siya nakastorya, gitawag na sa iyang amahan ang mga ilang mga sulugoon, gisulutan siya sa nina, gisulutan siya singsing, gisulutan siya og sandal, og gipaihawan siya og baka tungod kay naluoy ang Ginoo sa iyang anak. Sama sa ato daghan kay mga butang nga atong nabuhat, hindi maayo. Sige na tagbalik-balik, Lord, pasaylo ako ani, kumano, buhaton gihapon nato. Lord, inani, inana, pero buhaton gihapon nato. Pero ang Ginoo, ang iyang kaluoy kanato, wala gyud nawagtang. Sukad sa sinugdanan. Sa dihang si Adan nakasala og si Eva nakasala diha sa Ginoo. Nay konsekwensya ilang gibuhat. Pero ang Ginoo naluoy gihapon. Nag-provide gihapon ng Ginoo og mga sanina nila. Nag-provide gihapon ng Ginoo mga butang nga ilang gikinahanglan. Gipakita sa Ginoo manggali og ilang gisaaran pod sila sa Ginoo nga maabot ang panahon nga maabot ang mangluluwas ug mutangtang sa mga sala ug mao na si Jesucristo. Sama sa pagkita sa Ginoo sa atoa nga bisag unsa nga nato paningkamot nga para lang gyud makuha ang gugma or ang respeto or ang gitawag nato kaluwasan. Nakita sa Ginoo nga wa gyud di ginato kaya. Sumunang nagbaton siya kaluoy sa atoa ug iyang gipadala ang iyang anak nga si Jesucristo nga maoy nagpakamatay para kanato nga naman di man nato kaya ug naluoy ang Ginoo. Ug inana nga klase ang gugma sa Ginoo. Naluoy siya nato bisag kapila nato siya gitukmod palayo, bisan pagkapila nato siya di nato siya tagdon. Kapila pa nato di nato siya prioritize pa nato atong mga ganahan ng butang aning kalibutan pero grabe ang iyang kaluoy kanato. Iya gihapon tang pasayloon, iya gihapon tang gipasaylo, iya gihapon tang dawaton sa iyahang pamilya. So inana ka ang klase sa gugma sa Ginoo. So maluluyon. Unya didto gipakita pod sa amahan nga iyang gisuotan ang iyang anak og robe gisaninaan niya. Ato makita dira ang klase sa gugma sa Ginoo sa dihang atong gidawat si Jesucristo ay sa dihang napakamatay si Jesucristo dito sa cross. Gisuotan ta sa Ginoo og matarong gisuot niya ang gibuhat ni Jesucristo nga instead of kita ang iyang tan-awon si Jesus Christ yung nakita nga nagpakamatay nga sa cross iyang gisuot nga nato. Ug ang pagsuot gani sa singsing mismo nipakita nga nibalik or part siya sa family. Ug kita sa dihang gidawat nato si Jesucristo part ta sa family sa Ginoo. Bisan ang Bible nag-ingon nga sa dihang tuo tadiha ni Jesucristo gitagaan tag katungod nga mahimong anak sa Ginoo na nakasulti dira sa Juan. So gidawat ta gibalik sa iyang ang iyang sa iyang pamilya. Kitawag na tag mga anak sa Ginoo. Diba mo nang itawag tag brothers and sisters. Dere
Pero kay tungod gitawag nabilong ta sa pamilya sa Ginoo atong amahan. Nabalik ta sa ato ang pamilya. Nabalik ta sa ato ang relasyon. Isip nga anak o amahan diha sa Ginoo. O bisan sa pagsuot sa sandal. Simple nga butang pero nganong gisuotan magsandal? Kaya ato nga time siyempre naman gito sa sandal. Kay kwartahan mo to sila. Pero natangtang to yung sandal sa dihang nag-serve na siya or nang-apply siya tiglawg sa baboy nga naman muna usa sa ilang indication sa or makita or pamatuod nga usa ka sulugoon ka nga wala kay sandal. Ang magsulot lag sandal nitong panahon nakaturang mga amo itong mga tayma. So kumbaga gibalik niya. Kumbaga kung ikaw to kung kita to sa pwesto sa anak, maybe gingon nga nanay nagpista pero murag nabalik ba nga hatag ang respeto sa iyaha bisan sa iyang mga gipangbuhat. Kumbaga kung mutanaw siya sa iyang palibot, murag makaingon gid siya nga grabe ang gugma siyang amahan. Kay bisag sa unsa pa iyang gibuhat, ibalik gihapon niya, gi-restore gihapon siyang amahan ang iyang status sa una. Same sa ato sa Ginoo. Bisag unsa atong gibuhat, unsa kadako atong sala. Tanaw na to nga dili tatakos or tanaw na to grabe kay atong sala. Muna maulaw ta sa Ginoo mo duol, maulaw ta magampo. Ano man grabe kay atong sala. Pero kung atong tan-awon gi-restore sa Ginoo ang atong status sa iyaha sa diyang napakamatay si Jesucristo. Nabalik mo nang 24/7 kaduol ta sa Ginoo, makaluhod, makaampo, makangayag pasaylo. So inana kadako ang gugma sa Ginoo nga gipakita nato ang iyang kaluoy. So kita gantag kagawasan ang klase sa gugma sa Ginoo unya napoy kaluoy. O to makita dira nga mismo ang amahan naghuwat. So challenge nato natong tanan. Naba nato karon nga tan-aw niya layo na siya sa Ginoo or nahibulag gid siya sa Ginoo, nalayo siya sa Ginoo. Maybe nagunahon na ta nga di na ta kabalik kay tungod kay grabe naman akong sala. Murag di naman siguro kadawaton sa Ginoo. Ako i-challenge nga tangtangon na nato ng klase nga pangunahon na. Ug balik sa Ginoo. Ang Ginoo naghuwat sama sa kani nga parable, naghuwat ang amahan. Wala pa lang gani nakaabot, nakabalik ang iyang anak, gidagan na siyang amahan. Inana ang klase nga gugmas tong Ginoo. Grabe ang iyang kaluoy kanato. Kung tan-aw nato nga dili kaya sa Ginoo pasaylo atong mga sala. Sayop ang atong paghunahuna or atong paglantaw sa Ginoo. Sayop ang atong paglantaw sa gugma, sa klase sa gugma sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, grabe ang iyang pagkamululoy nato. Kaya ta niya pasayloon sa atong mga sala. Sama lang sa gibuhat sa anak. Balik lang. Balik. So challenge akong tanan, balik lang. Katulo ikalas ang nga connected kay ang Ginoo mopasaylo man kanato. Mapasayloon. Klase sa gugma ang nasa amahan nga nato mapasayloon siya. Sama sa iyang pagpasaylo o pag-restore sa relationship niya sa kinamanghuran, iya sang gipasaylo ang iyang kamaguangan. Nga naman, kaya ang kamaguangan ni asta man og dili na maayo. Suko siya nganong gipabalik ng inana yung argument siyang amahan. Tanaw niya maayo na kay siya nga pagkatao. Usay inana man ta. Ilan taon na sa kagalingon, inana maayo na kay ta or nani. Pero ang amahan wala nagtanaw ng mga butanga. Kaya taniyang pasayloon. Sama siyang pagpasaylo siyang anak nga nawala og sa kamaguangan nga nalikramo nga nagbuhat og di maayo og nahuna og di maayo iya gyapon gipasaylo. So ang Ginoo mopasaylo inana nga klase ang gugma sa Ginoo. Kita mismo basin atong masabtan nga gamay nga klase. For example, ang nahitabo nakasata sa atong papa, natay na buak siguro nga plato or baso inana. Unya mapasaylo ta sa atong amahan, atong mga anak, di ba? Ay sa atong mga ginikanan. Pero kung tanaw na to, dako kayo ang sala nga nabuhat. For example, gipatay, nahigipatay ang usa ka tawo, membro sa imong pamilya. Tanaw to mapasaylo baka na nato? Di ba lisod? Lisod siya. So kumbaga inana ang klase
sa pasaylo nga gibuhat sa Ginoo sa atoa. Bisang kinsa nga moduol sa Ginoo nga mga pasaylo, sincero nga mga pasaylo sa Ginoo, iyang pasayloon. Bisag unsa pa man kadako nga sala. So kumbaga kung tanaw na to kaning tawhana wala ni pag-asa, kani nito kahangon. Wala ni pag-asa, wala ni siya ikuan sa katalimban, wala ni gamit ang paglantaw sa Ginoo lahi. Inana ang iyang kadako nga gugma sa tuwa. Mismo kita, kung atong tanaw natong kagalingon, sa itong mga gipangbuhat sa una, angay bata pa sa iluon sa Ginoo? Or basin, masama ta sa kamuguangan, nung atong naon nga, mas maayo pa mong kuha ng tawhana, kay inani raman akong gibuhat niya, inana. Pero kung tanaw na to, kung ipo na to atong mga sala, sukad pagkabata hantod karon, di maihap. Pero sa may gibuhat sa Ginoo, kipasaylo gihapon ta. Puta na kinsa bagod ta, nga di mo pasaylo nga si mismo ang Ginoo mo pasaylo. Wa ko gaingon nga sayon mo pasaylo. Nagi times nga lisod kaayo mo pasaylo. Labi na kung grabe ang nabuhat sa usa ka tawo kanimo. Pero muna ato makita ang gugma sa Ginoo. Lahi ra gid sa atoa. Nga naman conditional man atoa. Di man ta kaya mo pasaylog mga butang mga inani. Gi-challenge sa Ginoo nga mapasaylo, pero usahay di na to makaya mapasaylo. Pero kung tan-aw ng Ginoo, kaya sa Ginoo mapasaylo bisag unsa. Tudo punto gani nga iyang gipadala ang iyang anak para lang mapasaylo ta. Grabe kadako nga gugma sa Ginoo sa atoa. Imagine nakita mo'y nakasala, pero iyang gipada ang iyang anak para magpakamatay sa atoa para mapasaylo ta. Inana, kagrabe ang dako nga gugma sa Ginoo sa atoa. Gaanta niya kagawasan, mabuhat sa bisag unsa nga butang. Pero tanaw na nato na consequence tungod na po na sa gugma sa Ginoo. Ang Ginoo, maluluyon, maluoy siya nato. Ug last, ang Ginoo, mapasayloon. Pasayloon ta niya sa nga klaseng anak. O sa klaseng atong mga sala. Mismo yung gipadala yung anak para lang pasayloon ta sa atong mga sala. Para limpyuhan ta sa atong mga sala. So kung usahay mo, nahuna ta, naway higugma nato, usahay ma-feel nato nga may higugma nato, wala ni appreciate sa atoa, naunaw nato, ug atong ibutang sa itong nahuna, nga atong Ginoo amahan, tako kay iyang gugma ka nato. Usahay di ta kasabot, pero karon kitagaan tag gamay nga paglili o paglantaw sa gamay nga parte sa dako nga gugma sa Ginoo nga sa ato ang masabtan. Hinaton ta nga kanunay ta nga magkupot, kanunay ta nga or di na to buhian mga saad sa Ginoo or di na to buhian ang gugma sa Ginoo. Nga hinaton ta nga kung naay mga doubt sa itong panahon na hinaton ta nga kung naay mga di na to masabtan ng kibutana atong hinumduman nga naay nahigugma ka nato. Kung ano na to, way nahigugma nato, ato hinumduman nga naay nahigugma nato ang atong amahan, atong Ginoo, pinakadako o labing gamhanan sa tanan. Pagampot ha? Labing gamhanan og dalaygo ng mga Dios. Salamat kayo Ginoo sa imong pulong. Hindi nagpahinumdum sa mua Lord nga unsa kadako ang imong gugma diri kanamo Ginoo. Unsa kadako among sala kaya nimong pasayloon. Mismo Ginoo imong gipadala imong anak nga si Jesucristo para limpyuhan mi sa mga sala Ginoo. Kani mga butang usahay din amo masabtan. Pero Lord karon amo nakita ang klase sa gugma nga naa diha kanimo Ginoo. Ginautat Ginoo nga kini maoy among lantawon ang among panghunahon kada adlaw. Mo maghatag na mo kuso Ginoo ang magkinabuhi. Usahay tanaw na mo Ginoo nga way mahigugma namo. Walay appreciate namo. Walay naga care sa mo Ginoo. Hinauta Lord nga amo mahinumduman nga naa ka Lord. Ana ka permente. Naghuwat andam mububo sa imong gugma diri kanamo Ginoo. Ang giampo Ginoo sa mga tao nga nagsakitan karon Ginoo ang hinauta Lord ila masinati ang imong gugma. Klase sa gugma Ginoo nga maghatag na mong comfort Lord. Salamat kay Ginoo sa imong pagdawat balik namo sa imong pamilya bisag unsa man mikama kasasala Ginoo. Hinauta Lord nga mo ni treasure nga gasa nga imong gihatag diri kanamo. Salamat Lord sa tanan. Yung tanan ako gipangig pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.